Hello, good morning, good morning, good morning, guys. Welcome back to my channel. Ngayon, guys, pag-usapan natin ang mga palihi noong unang panahon. Mga palihi. Sayaw na lang nato ni guys. Sayaw na lang. Para din to sa mga Bisaya. Katulad ko, Bisaya. Mga natutunan ko to, guys, sa mga lolo at lola ko, mga nanay at papa, nung unang panahon, nung bata pa ako, mga palihi ng mga sa Bisaya pa, kinaraan, mga karaan, mga palihi. Unahon nato, guys, kung unsaon nga dili di malason, unsaon na mahimong swerte ang pagpuyo sa balay, pag unang pagpuyo o paglipat ng bahay. Niya po din kung unsaon pagtukod sa balay para maswerte. So, katanan mga paswerte niya din hi, guys. Kaya panoorin nyo at makinig. Ang una nating pag-usapan yung dahil kung tungkol sa ano to, guys? Giingon nga, hapit sa tanang labi pa sa atong kabataan-unan. Ang bataan-un pa ta? Yung panahon sa mga katigulangan pa nato na yung mga palihi kung saan na to ang mga paagi para maswerte, mawala ang malas. Una, guys, pero ang kasagaran sa mga kapaguhan karon hindi na motuo sa mga kinaraan, kahit kinaraan at auto. Ang mga karaan, baliwala o nalang daw karaan na ni anata sa atomic age. Yung panahon na yun, panahon sa mga katigulangan, yung auto gitawag o stone age. Karon yung mga kapaguhan, gitawag na o atomic age. Yan. Apan ang pangutana. Magingon, unsa may atong nakuha? Sa kabaguhan, kining atong nakuha sa kabaguhan, kinibang kamahal sa mga palitonon, labi na sa mga abono sa atong mga tanom. Mayo nga dili hikalimtan ang atong nakuha gikan sa mga karaang mga panahon. Ang mga palihi labi na gayud sa pagpananom, pamuhi o pagpanagat. Dako kaayo kinuig katabang sa atong mga kaigsuonan o hibaloi nga ang atong ginikanan sa karaang panahon malinawon o malipayon sa ilang pagpamuyo. Ug labaw nilang kalipay kung kitang kabaguhan nagsunod sa ilang mga paagi nga mga palihi. Ug walay mawala kanato kan kita mosunod sa ilang paagi sa karaang panahon hinoon, doon na pa'y mapuno alang sa atong kaayuhan. Salamat. Una natong hisgutan ang palihi sa unang adlaw sa bag-ong tuig. Guys, pag muabot ang mga bag-ong tuig, kasagaran mag-andam tao mga palihi.
mga pabilog-bilog nga prutas, mga sudan, para daw swertehon. Mo guys, kada tuig na ko nagigihimo. Tong ang ikasulti ko nga tinuod yun. Sukat ko nagbuhat ana sa kada tuig, kada New Year. Tinuod yun nga di ka mamalason. O karon guys, ang sunod natong hisgutan kung unsa o na mga palihi kung chance pagtukod og balay, mga palihi para maswerte ka kinahanglan sundo nimo ni kung unsa unsa pa tukod para di ka mamalason. Una ni imong buhaton sa ipamtukod, imong bisitahon ang dapit nga imong tukuran, mubarog ka sa tunga sa maong dapit. Imong paminawon og mubati ka ba og kabugnaw, wala ka ba makabati og kaalimuot o kainit. Bugnaw gani nga imong paminaw ka na mayong tukuran og balay, apan kun gibati ka og kaalimuot, ayaw padayon kay ang magpuyod ha. Walay kalinaw sa pagtukod paninguha nga ang adlaw dili mo talikdan kun magugbok ka og haligi. Imong atubangon ang adlaw tapos imong butangan og sinsiryo ang kada eskina sa maong lungag, butangan og tubig, hulgan og bulak ang lungag. Mao na guys ang kahulugan sa sinsiryo aron dili mo dili kabsan og kwarta. Dili mo makap sa kwarta. Og ang tubig, nagkahulugan sa tubig, kanunay bugnaw ang imong pamuyo. Bugnaw ang imong paminaw sa imong pamuyo. Na walay kalimuot, walay problema. Hayahay paminawon. Og ang rosas, kanunay maanindot ang palibot. Malipayon kanunay. Yan guys. Isa lang yan sa mga pamahiin sa mga Pinoy nung dating panahon, nung nakaraang mga panahon. Pero nasubukan ko na to guys nung nagtukod kami at balay. Tinuod yun nga basta masulod ni mo ning mga paagiha, sigurado ako nga malipayon o dili yun ka makapsaan o kwarta. Kung makabsan man, adyo dayoy mo abot. O, mara to guys. O, karon ang palihin na po sa bagong balay. Kung inigbalhin na. Palihin isa kung mahuman ang mong balay, mabalhin ka na. Kinahanglan kung mabalhin ka, imong atol sa dakong buwan. Kung full moon. Full moon. Tapos, imong siguraduhon ni mo nga ang pizza 8, 9, o 10. Pwede gani 18, 19, 20, 28, ganyan. Kung apiki pa, nasa 28, 29, 30. Yan ang mga pizza na no, at daw nga imong ilipat. O tapos, sa di pagkamusta kasi imong balay, ang imong unahon pagbutang tubig, bugas, kwarta, mga sinsilyo. O ang tubig imong ibutang sa lamisa isulod sa usa ka puti nga garapon ng imong butangan og tulo ka gihay sa rosas. Inig sa kaninyo sa balay paninguha nga busog kamulaan og dako ang bulan. O pulmon. Og imong isabulak ang sinsilyo sa banggira kanang dilim abot sa mga bata. Ug ang lanang imong butangan sa mga hagdanan ug haligi sa balay. Kinahanglan nga ang imong bana muhatag kanimo og kwarta, imong buhaton, imong dawaton, asawa ug imong hipuson ug tipigan silbing katian. Ug kadtong kwartaha guys, di nimo gastuhon, hipuson jud to para katian. Para ano jay ana ay mo abot nga kwarta. Pa di ka maglisod kaya di ka man mahot dagwarta
og kinahanglan nga ang imong bana mohatag. Mm. Mana. Tapos sa unang adlaw nga pagpangaon, dili hutdan ang kaldero, kinahanglan nga imong bahawan. Unang pagkaon guys, maglungag ka. Kinahanglan nga imong banabanaon nga naay sobra. Ayaw gyud hukdi ang kaldero. Na ang kinahanglan na ay sobra. Og sudan, kinahanglan na magluto og mga sudan kanang naatanan klasing mga anay karne, manok, baboy, mga gulay, tanan klase mga panglamas. Tanan. Mm, para tanan kumplito. Og mao na to guys. Paninguha ang walay laing tao nga maka-apil. Nga walay laing tao nga bisita sa balay, kamulang sulod sa pamilya. Kinahanglan nga unang gabi is pagtulog. Kung kinsa tong naadiha nga natulog, kinahanglan di siya mo hawa diha. Sulod sa tulog ka adlaw, tulog ka gabi eh. Kinahanglan matulog siya dag tulog ka gabi eh. So apa siya mo awa or matos laing mauli ba sa ila o sa mura na guys ang tod na sa sunod na pod nga mga kabanata. Thank you guys for watching. Huwag karon guys ang sunod na tong pagahisgutan ang mga palihi, mga tanom, kung unsang klaseng tanom ang dapat itanom sa sulod sa palibot sa balay, sa atubangan o sa likod. Kaya na ay mga prutas nga dili ang itanom sa atubangan, dili ang itanom sa duol sa balay. Ang una natong isgutan guys, mga tanom nga dili ang itanom sa imong tugkaran, ang kapayas dili ang itanom sa tugkaran kay kamo nga nagtanom, dili mahunong ang pagsakit-sakit sa mga bata sa balay nga maunay gitawag tanom nga baby killer. Yan ang kapayas, dili ang itanom sa kilid sa balay. And magsigkasakit-sakit ang mga bata. Oh, sunod, atis. Ang atis guys, dili usap ang itanom sa duol sa balay. Kay kanang atis, nagkahulugan mo na og bad luck. Kay ang liso ana itom. Ang kung tagaan ka og atis, ayaw yung dawata kay parehas na sa imong gidawat ang malas. Kaya ayaw yung dawata ang rutas nga atis. O tagaan gani ka og atis, ayaw yung pagdawata kay kanadugay mo abot. Dunay mo abot nga di malas sa kinabuhi. Yon kuno guys. Sunod ang ikatulo nga dili ang itanom sa paligid sa balay, ang mangga. Dili ta angay nga magbalay duol sa mangga or magtanom duol sa balay. Ita angay magtanom og mangga sa sulod, duol sa balay, sa giliran sa balay o sa palibot. Kay kanang mangga ang kung maabot sa mangga ang imong balay, pananglit ang mga dahon niya mulandong sa imong balay, ang imong pamuyo diha, ang pagpuyo sa magtiayon, walay kahusay, walay kalinaw, puro kag gubot. Kay ngano kalagmitan dunay magluib na o magluib nang naay magluib ni mangita og lain kanang mga bit nya na mangita laing asawa o mangita laing bana mana magsigi kagubot ang mga ang pamuyo basa ayaw jud magtanom og mangga nga dia sulod sa balay. Isunod ang prutas na sabana kanang sabana sa abang ngalan anang sabana guyabano. Dili usab kita angay nga magtanom sa maong prutas sa atong tungkaran. Kay kung dili ka mo kaon
ang dili mo kaon ang imong anak magdako nga bitukon, magdako ang tiyan. Kanunay lang masakiton nga tanawon. Kaya ayaw yun pagtanong og sa banas ha. Yun sa balay. O karon mga tanom nga angay tanom sa tugkaran guys. Kini, ang angayan natong itanom sa atong balay, doon sa balay, ang una, tambis. Ang tambis guys, hibaw naman mo kung unsa ang tambis. Maayong nga itanom kay kung mamunga na dunag yung isa, sulod sa panimalay nga maka-abroad. O maayo kaayo ang pamuyo. Nga daw maka-abroad guys. Sa ayo mayo na itanong sa kilid sa balay. Oh. Kami nung una, nung balay namo dito sa probinsya, na ay ning tubo nga tambis sa duol sa balay namo. Karon ni ana mi dinhi. Hayahay na. Maingon na tog hayahay na di na pare sa unang panahon nga naglisod. sunod nga itanong ba, guys, yung kalatsotse. Maayo sa atong tugkaran kay kung anaka mo ini, dili ang mga bata, dali taptan og nuka. O dako usab kaayo nga ikatabang sa mga sakit, pananglit, hubak, o sakit sa baga. Tambal po ning kalatsotse sa mga sakit nga mga naihubak, mga sakit sa baga. Kanang bulak niya. Sunod, ang maayong itanong guys, buongon. Maayusab nga itanong, labi na og mamunga na. Imong iregalo sa bata sa unang tuig sa iyang adlaw. Nindot kayong kahulugan kung imong marigaluhan o buongon. Diba mo ang buongon? Dingin simbolo sa kwarta o ang tubig sa buongon sa ato pa murang mag abot-abot ang grasya kasi mag awas-awas ang grasya sa buongon. O sunod guys, nindot ka ayong kahulugan sa imong marigaluhan. Sunod na imong tanom nang ka dako ka ayog swerte kung ang imong tanom o bunga dili nimo ipanghatag kay sa ato pa ang imong kung mahatag kag bunga sa nangka nagikan sa imong hangtod karan chamara sa imong gipanghatag ang imong swerte kay kanang nangka guys swerte na naay swerte. Oo dako kay swerte kung imong imong tanom o bunga dili may panghatag. Kaya kung gusto ka man magpakaon og nangka diha ra gyud sa imong balay imong ipakaon ang nangka. Pero ayaw yun ipadala sa ilahang balay. Ikaw, nindot kung ikaw ang hatagan o bunga sa nangka. Paabuta ang swerte, sulod sa courtesy. You are lifted. O yan guys. Mga swerte, swerte guys. Yan. Thank you for watching. Hangtod sa sunod, sunod na kabanata. Love you.